Guys, atong kanta sir of happy birthday. Ay, po sa niya, sir. Kalilimutan na. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Once more, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish sir. Say mong cake. Wish apa wish dayon? Ako. Secret. Say, kuanin mo. Salamat. Salamat sa. Sige, blow the candle. Then akong basahon ang message sa gahatag. Ito ha. Ay, need ning mo tindog ni siya. Kana. Ayaw niya? Ayaw tandugan ang message sa gahatag, sir. Hi, og happy birthday sa akong pinalanggang nga amahan. Dili ko magdrama for today's video. Bitaw, thank you kayo kay Lord God na gitagaan ninyo niyag healthy og taas na kinabuhi uban kanamo. Salamat kayo ninyo ni Mama sa tanang sakripisyon ninyo para kanamo sauna. Dili ko perfect na pagka-anak pero love kayo tikaw. Amping permi ang imong sa imong kaugalingon. I love you is happy birthday. Of happy birthday. From your pinaka gwapa anak, Maricel. Yeah. Charot. Then mangayo ra kog message sir ni Ma Maricel. Unsa may imong maistorya ni Ma Maricel? Nagahatag ana tanan karong adlaw sir. Salamat ay. Imong nako. Deon sa may imong gipangayo sa Ginoo sa imong ika 64 nga birthday. Salamat ako sa Ginoo nga abot ko sa imong pangidaron. So wala na ilain sir. Ikaw ma, mga iraming message para kay sir sa iyang birthday. Salamat ba? Ay wala hila. Dahil mo anong taas maganda sa kinabuhi sa Ginoo. Magampang tuwi dahil maabot ko sa kinabuhi. Basta, salamat po dahil Maricel. Magkakaroon ng pagpalo. So asa man ang mga anak ani? Ay, ngayon ra mig message sa imong father. Happy birthday, Papa. Wish na ako nga tagaan pagka sa kinabuhi sa Ginoo. Good health. I love you. Then sa may message sa imong sister Maricel. Hi, Sister Rex. Thank you sa tanan-tanan nga imong gihatag ni Papa, siyempre. Amping po din na permi. We miss you. Then asa pa laing anak dire? Ay, ali ma, unsa may mong kana wish ni sir? Happy birthday pa. Naot ko nga. Permi ra kang healthy.
Maura. Message ni Ma'am Maricel. Thank you guys sa imong support na ating permi. Sige, thank you kayo, ma'am. Then, ang message sa sorpresa de Negro, sir, is nagpasalamat mi sa imong anak nga si Maricel nga misalig kanamo nga ihatag kana imong mga surprise karong adlaw. Og wish namo, sir, nga daghan pang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi kauban sa imong pamilya, sir. Og God bless you and enjoy your day, sir. Happy birthday.